na gid na gitadhana sa Ginoo sa imuha, kay tungod mauna ang imuhang gipangayo sa iyaha ug mauna iyang gihatag sa imuha, kay tungod naa kay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Ingana ang atong amahan nga milagroso, mahigugmaon, matinumanon. Mao man gunay pinaka-importante sa tanan ang relasyon sa Ginoo, kay ang Ginoo is perfect. So unahon nato og higugma ang Ginoo bago nato higugmaon ang mga tao. Unahon nato og higugma ang Ginoo para makabaton pud ta og tinuod nga gugma, og naatay tinuod nga gugma sa atong kasing-kasing para mahatag pud nato sa ubang tao. Ingana na siya, kung naa kay tinuod nga gugma sa Ginoo, mahigugma pud ka sa mga tao nga naa sa imong palibot. Kanang tinuod nga gugma, kanang dili atik-atik. So gusto magud sa Ginoo nga tinud-anay imong gugma sa iyaha para tagaan pud kanyang tinuod nga gugma sa imong kasing-kasing ug ihatag pud niya sa imuha ang tao nga karapat-dapat sa imuha. Yes, kay kung wala nimo giuban ang Ginoo ana nga relasyon, nagbuot-buot ka og pili, mao ni akong gusto Lord, ingani akong gusto Lord nga tao Lord, mao ni Lord. O di nato pangunahan ang Ginoo, kay ang Ginoo nakabalo kung kinsay para sa imuha. Ang relasyon kung naa ang Ginoo nagpatunga dinhaa sa inyoha, wala joy maka panghilabot ana, kay naa ang Ginoo nga guide sa inyo ha. Siya ang nagpatibay sa inyong relasyon ba. Yes, na ay mga pagsubok sa kinabuhi, na away, na mga struggles, na ay away ang relasyon. Sa naay away pero naay gugma permente. Magpabilin ang gugma sa inyong duha. Pilion gihapon ninyo nga maghigugmaay kaysa mag-away. Kay tungod naa ang Ginoo. Yes, mag-away pero malimtan ra na siya. Mawala ra na siya, kay tungod ang tigbabaw sa inyuhang kasing-kasing ang gugma. Yes, kay maunay gihatag sa Ginoo sa atuang mga kasing-kasing ang gugma, kanang walay mga pagdumot, walay mga kasuko, mauna siya ihatag sa Ginoo sa imong kasing-kasing kung naa kay tinuod nga relasyon kay God. Pero pag wala kay tinuod nga relasyon kay God, dili gina nimo siya masinati nga gugma, dili nimo na makuha nga gugma, kay tungod sa Ginoo ra na nimo makuha, kay God ra na nimo ma-acquire. Sa Ginoo ra, wala na ilain. So kailangan mo duol sa ta kay God, no? Kay para makuha nato na nga gugma, para mapa-feel pud nato sa ubang tao ang atong gugma ba kanang tinuod. Pag naa man gud si God, grabe jud si God mulihok sa iyang mga anak. Grabe siya mulihok basta tinud-anay lang gid ka sa iyaha. Dili jud ka pakyason sa Ginoo kung imuha siyang unahon. Tanan nimong kailangan diri sa kalibutan ihatag na sa Ginoo sa imuha in the right time. Yes, paabuton nato, kay mao na siya promise sa Ginoo basta giuna nimo siya. Kay kung wala man gyud Ginoo, wala tay relasyon sa Ginoo, so unsay mahitabo, magbuot-buot ta sa atong kinabuhi, magbuot-buot ta sa atong mga decisions in life, walay giya sa Ginoo. So dili siya mulungtad, dili gani makapadayon hangtod sa hangtod. Maumang gud na ihatag ni God sa imuha kanang lifetime ang mga blessings tanan. Kay kung dili man gud nagikan sa Ginoo, di na siya mulungtad.